Vlogger. Di nga madugay si Jesus bumalik na. Kung hapit na sa unang panahon, kaung sa pagkakaroon, sa katapusan kita makapahuan. Ang paglahutay nga tininuon, kini mao'y sugo. Karon atong ikinahanglan, pagbubo sa ulay nga ulan, aron kita makalahutan sa ulahi nga pagsulay, sa liglas, sa mga saan ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hatagan sa ilang balos. Tanaw lang, mga butang nga langit no, aron sa ato nga paglahutay, mahimo masayo. Karon atong ikinahanglan, pagbubo sa ulay nga ulan, aron kita makalahutay sa ulahi nga pagsulay, sa liglas, sa mga saad ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hantagan sa ilang balos. Tanaw lang, mga butang nga langit mo, aron sa ato nga paglahutay, mahimo nga sayo. Aron sa